Kilay ko ng Diyos mga kaigsunan, ining adlaw paday ng atong pagtubag sa mga dagkong pangutana sa ginagmayng tubag. Nang hinaot ko igsoon nga doon na mo'y makatunan, makutlo nga mga pagtulunan nining atong programa igsoon. Sa samang paagi igsoon ang pangutana na po dire. Doon ay pangutana dire ang asawa na po siroy ng utana ani. Nga unsay katungdanan sa usa ka bana diha sa kaminyoon. Mga kaigsunan, ang Dios nagahatag gihapon sumala sa masamang paagi sama sa babay, sumala sa Genesis mga kaigsunan nga ang lalaki mo biya gihapon siyang ginikanan o magtipon siya sa iyang asawa aron mahimo silang usa ka lawas. Muna nga ang katungdanan mga kaigsunan sa usa ka bana mao gayud ang paghigugma sa iyang gitawag asawa. So dili lang igsuon nato himuon nga ang atong asawa ato na lang po sila nga pasagdan sa mga buluhaton. Daghan ang mga bana igsoon nga ang mga asawa ginapasagdan sa buluhaton, nagka-busy na no gikan sa paglaba uban pa pagluto. Sahay mga kaigsunan ang bana dili na maantigo mo tabang pod. Muna nga kinahanglan nga ang bana sumala pa sa balaang kasulatan Kolosas 3:19 nga higugmaon niya ang iyang asawa. Muna yung ang balaod mga kaigsunan sa balaang kasulatan nga diin ang bana siya mao ang maga supply sa tanang mga panginahanglan. Di lang niya higugmaon ang iyang asawa apan siya maoy bana amahan nga diin siya ang magsusupply, siya ang maga-provide sa tanan nga mga gikinahanglan sa maong panimalay. O mga kaigsunan, so sa ato pa ang bana kinahanglan nga magtrabaho o dili kay usahay mga kaigsunan ang asawa to asa abroad, ang bana nagsigig sugal, ang bana nahimo na hinuon nga puyo na sa uban na hinuon nga mga babay pagkadaghan mga kaigsunan nga ni abroad ang asawa aron sa tinguha nga ang pamilya mo masuportahan apan ang bana nagbinuang mga kaigsunan. So dili na siya pwede kay ang balaod sumala sa balaang kasulatan ang bana maoy ulo sa pamilya diin siya mao ang magahatag og supply sa tanan nga mga butang. Muna nga sa akong pagka minyo mga kaigsunan ignunta nga wala nagsugod magita sa wala pero kabalo ko nga ang Dios mo panalangin basta kay ang imong pagkabana mubarog ka nga naningkamot o naninguha ka nga diin makahimo ka sa paghatag sa mga panginahanglan sa imong pamilya. Kay matod pa sa balaang kasulatan nga ang usa ka bana nga dili makahatag og panginahanglan sa iyang pamilya mas daotan pa siya sa mga tao nga dili magtotoo. Na nga dili nato himuon nga ang atong pagkabana katungdanan nato ingon nga kita ulo sa pamilya, kita maoy nagplano sa kaayuhan, kaugmaon sa atong mga anak, kaugmaon sa atong pamilya. Mubarog ta diha sa mga pagsulay og mga katalagman, mga pagsulay sa kinabuhi. Barugan nato ingon nga kita bana mga kaigsunan, ang bana kinahanglan maghimo siya sa iyang responsibilidad ingon nga siya ulo sa pamilya, siya ang ligong haligi aron mubarog ug mupundar diha sa pag-uswag ug paglambo sa simpleng kinabuhi igsoon ingon nga Kristohanon. Kinahanglan siya usa ka bana nga kamao mutudlo sa iyang mga anak. Usa siya ka bana nga iyang katungdanan dili aron sa pagpangulata. Daghan sa mga bana nga nangapriso tungod kay kulata niya iyang asawa. Nya moingon na ba puday ng bana nga gansi tani kay wa ra may balaod nga kung kita kulatahon sa tong asawa wadi pud mapriso ang kuan kay wa kunoy balaod mga kaigsunan. Pero sa Biblia na ay balaod sa gihapon nga ang mga babae kinahanglan mo respeto ug mutahod mahigugma sa ilang bana. So muna mga higala mga igsuon nga ang bana kinahanglan nga siya mao ang maayo nga example sa iyang mga anak. Siya mao ang protector, tigpanalipod sa iyang pamilya. O kung dunay mga banakon nga mosulod sa iyong balay,
ang bana una mulupad luksus balay igsoon ginadlok iyang pamilya na ni mo na mga kaigsunan nga siya mo itig panalipod sa iyang panimalay. Siya mao'y ligong haligi. Siya ang ligong sumbanan muna ang katungdanan sa usa ka bana. Na mga bana atong paningkamutan nga masunod nato ang mga balaod sumala sa Biblia nga kitang mga bana mao'y haligis panimalay, sumbanan sa pagkamatarong, maayo nga nagdumala sa iyang asawa ug mga anak, dili hinapat, dili palaaway. Na may bana nga burag babae og baba nga siya na hinoy naghatag kagubot silang panimalay, gamay ray bikil, mag wild na, gamay ray hinungdan busa, dili na maayo mga higala o mga kaigsunan kung ikaw usa ka bana kinahanglan ikaw mao'y usa ka maayo nga ehemplo sulod sa imong panimalay. Usa nga ang asawa higugmaon sumala sa Efeso 5:25 hangtod sa 33 ingon nga si Kristo ni higugma siyang iglesia, mga bana higugmaon ninyo ang inyong mga asawa. Sa gihapon mga kaigsunan, ato silang ampingan, ato silang hatagan og pagtagad og ato silang higugmaon mga kaigsunan ang atong mga atong asawa. Okay mga kaigsunan, busa atong gipasalamatan nga ang Dios nagapadayon sa paghatag kanato niining maong programa nga diin bisan sa ginagmayng tubag do na mo'y nakatunan pinaagi nining atong programa. So, dalay ko ng Dios igsuon kung kamo napanalaginan igsuon tabangin ninyo ang atong programa pinaagi sa inyong mga madasigong pag-ampo o pinaagi sa mga kaigsunan sa pag-suporta sa paambit sa inyong mga kaigihalaan nini atong programa. Dalay ko ng Diyos og daghang salamat, maayong adlaw kanatong tanan. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like apan kung do na mo'y ikasugyot comment lang. Ayo kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na. Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.